Aron kaminusan ang pagdasok sa mga COVID-19 patients sa mga hospital, crisis management team sa Lapu-Lapu City mohimo og COVID-19 pre-medical care. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, ning padayong pagsaka karon sa mga kaso sa COVID-19 sa Lapu-Lapu City, ubay-ubay sa mga COVID patients ang anaa lang karon sa ilang mga panimay naka-isolate ug kini ang buthatagan sa crisis management team ug mga medical kits aron malikayan nga musangpot sa kritikal nga kahimtang. Ugmang adlaw, mapupos na ang 14 ka adlaw nga pagpaubos sa home quarantine ning mag-inahan nga nagpuyo sa Deca 5 uban ang usa ka helper. Agosto 1, gihilanta ng inahan nga si Nedge ug pagka-Agosto 4 ang iya na usab nga helper. Pagkasunod adlaw, ang iyang duha ka mga anak nga nanag-edad og 3 ug 8 anyos ang gipanghilantan. So kung gibuhat ato, as nakoy high fever pod, may ubos-ubos, sige ko nilag monitor. Every 4 hours, nagkuha ko temperature nila. Then mo to siya niya. Akong friend naka-recommend na magpa-online consultation ko kay amo ang fever. Wala man siya ni subside, mamba. Paglabay sa duha ka adlaw, nangawa na ang hilanat sa iyang mga anak apan migrabe ang iyang mga sintomas nga nasinati. Gawa sa dry cough, hilanat, pagkawa sa gana sa kaon ug pagtimaho, naglisod na usab siya og ginhawa. Maayo na lang kay nakapalit siya og oxygen tank sulod sa ilang subdivision ug nakainom usab siya og tambal nga gireseta sa doktor. With the medicines nga akong gipang-take og akong pagtuo yun sa Ginoo. O yun ay murag ko kay nga testimony ba nga as in nga matuo jud ka sa Ginoo nga heal jud ka niya. Apan inay malipay kay matangtang na ang kordon sa ilang panimay ugma, nagduha-duha na si Nedge pagawas kay gikordon na usab ang tupad nila nga unit ug may gibutang pa nga tarpaulin nga nagpahibaw nga Delta variant ang maigo sa pamilya. Ako na paranoid na tugo kay so ang recovering na ba. Kadong recovering gud ni ba? Tapos ang next door na mo, na makwit na gud mo silingan diri. Amo at bang wala ni mga tao. Ang sitwasyon sa Manila ni Nedge ang usa sa mga buot tutukan karon sa crisis management team. Muapod-apod sila og medical kits nga may sulod nga pulse oximeter, digital thermometer, digital blood pressure, alcohol, face mask, vitamins ug paracetamol sa batag pamilya nga nag-isolate karon sa ilang panimay. Okay, pananglitan kung mo-deteriorate ang pasyente, iya tumagamit. Unya, mutawag siya sa atong hotline number. Tawag sa hotline number nga 0-972-1. I-triad siya. Okay? Kung man triads, padaganan dayon siya sa atong rapid deployment team. Gawas nga makatabang kini pag-decongest sa mga hospitals, napanglantawan usab nga ang COVID-19 pre-hospital care makatabang usab aron kaminusan ang severe cases sa mga COVID-19 patients nga musangpot na hinuon sa ilang kamatayon ug makatabang usab aron dili mabago sa daghang trabaho ang mga healthcare workers. Gahapon, nag-triple digit gihapon ang mga bagong kaso sa syudad nga miabot sa 106. Samtang 66 na usab ang mga nakala sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa buwan lang sa Agosto tungod sa COVID-19. Kung kinahanglan gid siya og nga intervention na pananglitan mo hatag siya og whatever, oxygen, doon na dito sa algorithm, or kinahanglan na siya further medical intervention, dalo na siya sa hospital. Bab ug mga adlaw, ipang-apod-apod na ang mga medical kits ngadto sa mga COVID-19 patients nga naka-quarantine karon sa ilang mga panimay. Bob? Dahil salamat, Luan Mirondina sa imong live report.